pangita naman siguro tag coach na sa basketball. Sa may coach nga manapal. Ano lang coach? Sana pre. Ay, coach pre. Oo, gito bata, mag-isampal niya. So, kabantay ta sa mga Kini manumbang nga coach. No. Kini yung kanilon. Manampal mo ng bag. Manumbang. So, ang usa ka coach sa usa ka klase nga dula, man niya gitrain pag-ayo niya mga kanang mga players niya. Siyempre, kung salang lagi ka sa aktor nga dula, wala na yatik-atik ka. So, lagid na siya hatag niya kung sa'y pinaka-importante, kung sa'y pinaka-essential para daw ng dula. Dili na siya pwede mo sulti-sulti lang. Kung lagi ka na, hindi na ta magyano-yano ranta. So, kung yung tag-competition, yung tag-dula, kung sa ka-coach, yung ginahatag yun nga, last and final words before magsugod ang ilang dula is, kung sa ka pinaka-essential ng mga butang nga angay lang dumdumon sila ang pagdula. Muna, kita po isip mga leader sa ato ang nakalain yung mga simbahan. Sayod ta nga, itang tanan, dili ta indispensable. Nga dispensable ta meaning, dili pwede nga, mingon ta nga, sitara gidara, simbahan, hantod mamatay ang simbahan. Sugutan sa dili, either kuhaon tag sayo sa Ginoo, mapadayon ta, sugutag sa dili, pulita pulihan sa Ginoo. Ang nakita niya kinahanglan na kung panahon na nato mabiyan sa yuta. O mo nang isa sa to ang kanang kabukaton nga ginadala isip mga alagad sa Ginoo, dunay mga pressure nato. Sa pagatong pressure na pagitay mga posisyon. Aside sa mga kabukaton sa mga angay buhaton sa ulo simbahan na pagitay mga babalan na usahay mamahimo na tong sa dili na to kauban, dili na himo na tong babag usahay. Ug adunay mga tentasyon nga usahay ilang tang padayon nang siguro tang padayon kay kanang murag Lord pangita na laglain Lord di na kaya muna kita bisan pag usat grabe ta ka mga ligton ta bisan pag sige ta dasig kay ta tapos natay mga panagtigom nga susama niini bisa pag sige ta tuon may nang puon ta maabot ya po ng panahon nga mausa ta maluya ta muna ang karon lang mensahe nga gusto ipadala sa Ginoo is paghatag siyang pagdasig kanato isip mga nga naman dili lang ang mga membro nga naginahanglan og pagdasig labi na ang mga leader o diri ta magabasa sa buhat kapitulo 20 kung magabasa tag taas-taas 17 ngadto sa 35 pamilya naman siguro taniani pero ato gyapon basahon Acts 20, 17 to 35 nagandara. Samtang dito si Pablo sa Milito, gipasubuan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Episo aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Sa pag-abot nila, mingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuokong panahon. Samtang ako uban pa kaninyo sakad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nagalagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo samtang nagwali o nagtudlo ako kaninyo sa tubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minaduan sa Espiritu Santo moadto ako sa Jerusalem ug wala ko masayod kung unsay may tabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad nagulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan nawalihan may tungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa
Nining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imanaw sab ang simbahan sa Dios nga na iya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Nahibalo ako nga inig biya ko kaninyo, anahon kamo sa mapintas nga mga lubod ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtotoo. May pipilahon niya ka mga tao diya sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabi uban sa mga luha. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o bisti na bisan kinsa. Kamo mismo nasayon nga kining akong mga kamot naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo gipakita ko kaninyo kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang pagtinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Matampo ta Lord, God, salamat ani nga paglapion, salamat sa imong pagtigom kanamo, salamat Ginoong Dios ani pulong among pagahimay-himayon ani nga paglapion. Lord God, ang mangangyo ikaw magadungag sa among kahibalo ug tagay kami madinawaton nga kasing-kasing para sa imong himayan. Kaning tanan Ginoong Dios sa among ginasali ginatugyan sa gamahanang pangalan ni Jesus. Amen. So, kaning mensahe, kaning balasahon natong ibasa karon, nagapahinomdom ug nagahatag ang Ginoo pagdasig sa matag usa ka mga pangulo nga serbisyo nagalagad sa Ginoo nga kinahanglan magaserbisyo kita nga adunay pagpaubos nga ato ang bantayan ang mga katawhan nga gipiyag sa Ginoo kanato ug labaw sa tanan magadependar ta kanunay sa grasya sa Ginoo sa tanan panahon. Unang pinakauna ingon diri, remember the example of faithful service. Ingon dira sa bersikulo 18 nga sa pag-abot nila mingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibukong panahon samtang ako uban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Imuhang susiyan sa 21, iawhag ko ang mga diyo ug ang mga diliw-diyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Kani ginapahinumduman ang mga unas tanan ng mga elders, mga pangulo, kung unsa ang pagkinabuhi nga iya diha sa Ginoo. Ang leader nga ang pagka-leader ni Apostol Pablo nga iyang gidala, dili siya ingon nga distansya siya nga klase nga pagka-leader. Kung tantaan na nimo nga pakikuban sila ha, pagtabang, pagamuma kanila, na siya permig sumpay, inubanan sa unsa luha. Meaning dili siya, wala niya gihimo nga murag tiyaw-tiyaw lang buluhaton pagamuma, bis labi na sa iyahang mga kanang kunya sumusunod kaniya. Yung talang taon na to ang gipatawag niya diri kinsa man, dili ang tanan membro sa taga-Episo. Ang gipatawag lang niya ang mga leader. Ug iyang gipakita ug gipahinomdom kanila kung unsa ang pagkinabuhi, iyang gipahinomdom unsa ang ehemplo nga iyang gipakita nga mapakita niya kung unsa ning matinud-anon nga pag-alagad diha ang Ginoong Hesus. Nga iyang gi-endure ang mga pagsulay even do nga adunay mga butang nga nahimong babag apan nagapadayon siya. Gipakita niya kay nga naman sa purpose nganong gusto niya isa-isay sa mga tao nga tanaw sa akong gibuhat kay tungod litero nabasahan nato nga si Apostol Pablo moadto siya og Jerusalem. Ug siyang pag-adto sa Jerusalem, nasayod siya nga dili na ginya ikita pagbalik ang iyahang mga igsuonan sa Episo.
mo na ang gituhan. Susama ka na to kung sa ito ibilin. Umabot ang panahon nga kita magabiya sa ministry kung saan nga to ang mamahimong ligasiya nga ibilin. Ay kanta dito ako na kanta nga, may those who come before us Find us find us faithful. faithful. Find us faithful. Dili nang parehabi tao sa mga adunay patay, bisan unsa siya kadautan, nagabot kay sa kamatayon, butan kay ni siya. So kabalo taong sa iyang kinabuhi. Ang buhay pa. Punta na dili mamaya mo tingunaan ako ng atong kinabuhi. Munang karon pa lang kung nahimo tang matilod-anon sa pag-alagad sa Ginoo, muna encouragement sa Ginoo kanimo kanako padayon ta. Nga mamahimong maayong ehemplo sa panon nga gipiyal sa Ginoo kanato. Dili man siya lalim, dili man siya ingon nga dali. Susama sa usa ka ng lighthouse kabantay, tag lighthouse kana nasa tunga-tungas dagat. Bisan pag unsa mura gi-design siya nga bisan pag permi siya ig-uon og mga klase-klaseng madagko nga mga balod, mga unos, padayon siya nga gaon sa gasiga. Sa purpose niya para mamahimo siyang giya sa mga gaon sa galawig sa dagat. Kung ingunahan na po na itong kinabuhi, dapat pabilin ta ngaon sa suga. Labi na sa mga panon nga to ang ginabantayan. Mga igsoon, akong mga kaubanan, kaigsunan nga mga pastor, ang ato ang pinakadakong testimonya dili lang sa kung unsa atong ipang storya. Ang pinakadako natong testimonya kung giunsa nato pagkinabuhi ang tulong sa Ginoo. Naman ang mga tao ang may numduman gid nila kasagaran dili lang imong ipang storya. Naman ang pastor perti kada ka nagpang storya. Mutan ako, dumduman ba tanan sa mga miyembro ang ipang storya nato wala. Pero unsa ra lang permi madumduman ang ato ang mga aksyon. Ang ato mga binuhatan. Kana makita gid na permi kung unsa lang nakita, mga na rin sila una na ginasiya naman nakita sa iyang kinabuhi, wala lamang siyang istorya. Munang importante nga madumduman kita nga nahimo kitang maayong ehemplo sa usa ka matinud-anon nga mag-alagad. Naman padayon nato ginaingon diri nga kinahanglan natong dawaton ang tawag nga adunay kaisog. Sa ingon pa nako ang pasapulong sa Ginoo nga ang pag-alagad sa iyaha hilabi na sa mga pangulo dili lalim. Unang kinahanglan aduna tay kaisog bisan pa man luyo sa mga pagsulay. Ingon sa 22 adto sa 27, di na ako basahon tanan, mga party lang. Nagaingon diri nga ug karon minunduan sa Espiritu Santo moadto ako sa Jerusalem ug wala ko masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao ang nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ang mga nasakit. Apan iisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa may balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko nga nakamuntanan nawalihan may tungod sa gingharian sa Dios ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa nining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod. Kung aduna man kaninyo'y dili maluwas ayaw ako ninyo pasulang. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibukang katuyuan sa Dios. Diri si Pablo nahimo gid siyang matinud-anon, nahimo siyang honest. Wala na siya ingon nga galipod-lipod pa kung sa iyang dangatan, kung sa ko'y posible nga dangatan sa iyang mga kaigsuonan. Apan wala mausab ang iyahang tinguha, wala mausab ang iyahang goal, ang iyang tumong. Wala siya nagapakita o kahadlok kay tungod nasayod na siya unsay iyahang angay dangatan. Nasayod na siya kung bisan asa siya ibutang nga syudad, unsay permi niya puy anan. Sagaran bilangguan. Permi siya duol sa kamatayon.
apan usa ka na niya kanang tinuha nga bisan pa man luyo ni anang tanan, nasayon siya nga mas importante ang iyaha mapakailap ang mayong balita kaysa siyang kaugalingong kinabuhi. Giisip niya ang iyahang kinabuhi nga walay bili kung ikumpara niya sa paghatag o pagpadayag sa mayong balita. O mupo na ang gusto may tabo sa Ginoo kanimo kanako nga di ta magpanuko ilabi na sa pagsangyaw sa mayong balita. Usa ka ni ka kanang kung sa kalibutanon nga panglantaw kaning lain siya nga klase nga encouragement. Kung sa ato pang tiyaw-tiyaw nga storya ang kaon tagdagan mo unsa ta importante yung saman luwas. Kumbaga murag una na bitaw kanang mura siya katawanan paminawon nga kaon ta isang masakit ta lumanta mo sa tadagata na to pero murag abab ni anak tanan murag mo ta nga unsa man ko ang ending is unsa man luwas ko. Kung una na tong mindset gani kanang sa the way ta mo deal sa tong lawas sa tong pagkaon, how much more dapat sa to ang pagsangyaw sa mayong balita. Naagi dapat dira nga to ang kusog. Ang usa ka atleta sa marathon nasa man siya nakapokus sa kasakit siyang tiil, sa kabinhod siyang tiil, o samtang dagdagan siya, diha ba siya nagalantaw nga sakitay nagid akong tiil pero padayon nako mukha na ba dili. Tanaw bisan unsa ka sakit ilahang tiil, asa na nagalantaw permi sila dito sa unahan sa finish line. Ug mo ko dapat atong permi lantawon ang atong finish line. Finish line nato ay lain kung dili makauban nato si Ginoong Hesus. Ang ato ang mga kalisdanan sa pagpangalagad bisan pa man sa ministry dili kana siya kanang signos sa mga kapalpakan. Usay man pag nagay mga kanang mga setback sa ministry, usay gunahon na dayon nato is failure. Dili kana siya tanan parte kana sa tawag sa Ginoo kanato. Kung naay mga setbacks, naay mga kanang shortcomings, dawatan na nato dapat. Then we learn sa tuang mga kasaypanan ug sa mga setbacks ug dapat padayon ta bisan pa magnatay mga negatibo nga nakita sulod sa church, dili na siya rason para muundang ta. So sa mga nagawali ta kanunay nga wala mo mga ni sa simbahan tungod kay maayo ang music, tungod maayo mo storya ang pastor, wa mo man sa simbahan kay tungod kanang inyohang kauban nimo imong uyab ug kinsaw, di ba nagatudlo ta perminihan nga nangani mo sa simbahan tungod kang Kristo. Ug kinahanglan ko na to paidumduman atong kagaling isip mga alagad sa Ginoo nga wala ta nag-alagad sa simbahan tungod kay naay mga tao, tungod kay daghan, tungod kay maayo ang pulpito, tungod kay maayo ang music, tungod kay daghan sa music kung dili nag-alagad ta sa ato ang simbahan for the sole purpose of unsa, for Christ and Christ alone. Dapat di ta makalimot niya na ano man kung tanaw ni mo muni permi ang lantaw ni Pablo, wa siya maglantaw sa tao, permi siya galantaw kang Kristo. Basta kay mabuhat lang nako unsay kahimaya sa Ginoo, buhaton ko. Buka na ang tanang mamahimo kung dungag kadasig nato nga wala ta alagad sa tao. Nag-alagad ta sa Ginoo. Tungod kay nag-alagad ta sa Ginoo, dili masayang ang ato ang paghago. Your labor in the Lord is not in vain. Pero kung nag-alagad ta kay tungod na tao nga atong ginalagaran, ato ang ginapa-impresyoha, ginapa-impresan, na dapat makita ito niya nga ko ang kuakti ko. Kung yun na ang klase nga ato ang lider, pagka ang atong liderato para i-please na to atong mga membro, mahadlok ta mo rebuke, mahadlok ta mo istorya sa kamatuoran, niligsoon wala ta nag-alagad sa Ginoo, nag-alagad ta sa tao. Muna ang Ginoo naghatag pinundon kanimo kanako nga dili ta mag bitaw litero mabasahan nimo diri nga ni ana si Pablo nga kung ana ka ninyo di maluwas sige ko niya di na ko ninyo mabasol ano man nahimo siyang matinud-anon sa mensahe nga gusto ipabot sa Ginoo matag adlaw sa iya mga katawhan. Kung mo po dapat ang atua dapat dili ni about nga dili natin nga magpa-impress kung dili ang ato is dapat i-express nato unsa di tinuod o nakita sa Ginoo sulod sa pamagsimbahan. Ay katulo
Pinaagi ni ana mahimo natong mabantayan sa tinud anay ang mga katawhan sa Ginoo. Guard the flock and depend on God's grace. Ngon sa 28 to 35, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imana usabang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Naibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anahaon kamo sa mapintas nga mga lobo ug wala sila sa iluan sa panon sa mga magtotoo. May pipilaon niya ka mga tao diya sa inyong hangpundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gid kamo ug hinamdumi nga sulod sa tulo ka tuig, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabi uban sa mga luha. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya, makaligon siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. Wala ko maibog sa salapi o bulawan o bisti na bisan kinsa. Kamo mismo nasayon nga kining akong mga kamot naghago sa pagsangkap sa tanang mga gikinahanglan nako o sa akong mga kauban. Ya sa tanan nga akong gimo gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maduyahon uban ang paghinumdom sa gingon sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Kung si Pablo naghatag o pagpahinumdom sa iyang mga elder niya nga bantayan ng mga karnero, kita usab karon ginapahinumduman sa Ginoo, mabantayan nato kanunay sila kung ihatag nato kanunay kamatuoran. Kung musugot ag sa dili moabot ang panahon nga daghan gid karon, miabot na gid actually nga daghan na kasi mga pagtulunan nga nindot paminawon sa mga danugan. Kung nakadungog mo, isa sa akong ginapaminawan permi sa una, sa college pa ko si Joel Austin, nindot gid siya magstorya. Grabe gid siya mo encourage. Pero kung paminawon nimo sa tanan niya mga mensahe, walay conviction sa sala. Dili ka makadungog sa iyang mga mensahe nga magisgot siya about sana. I-try ninyo og search. Sige ko balik-balik siya, sige ko paniid. Ano man ni? Pero tanaw nimo daghan kayo nakasunod siya, daghay ganahan siya. Muna ato ang mga angay butang nga mga bantayan nga naman wala ta kahibalo. Susama sa gingon ni Pastor Elmer ganina gi-share sa tuwa no nga dapat kanang ang mga membro dili magsalig o magtutok dito sa tao, dili dapat dito sila magtutok sa Ginoo. Isip mga leader sa tuang pagsatagsak kasimbahanan, dili nato maproteksyonan ang uban kung una sa tanan magpasagad ta sa integridad sa itong pagkinapi. Naman, bantay ta nga dunay mga kaning mga tawag diri sa kuan nga fierce wolves na i-threaten gid ang mga church. Dili lang sa gawas magsugod. Asa kasagaran ang threat karon magsugod na, dili na sa gawas. Ang threat kasagaran ron na sa sulod. Usahay ka nang ginabaliwala lang. Ug ikaw ka ko nga leader makabantay ta nga na threat nga unang nasulod sa church, dapat i-address nato, dili ta magpabutabong lamang. Kinahanglan nato na siya i-address, kinahanglan na siya masolusyonan, kay tungod mag-create ka na siya division sulod sa church. Kana mga mali nga mga pagtulunan, kinahanglan na siya i-address. Dapat ang tanan madala balik sa kamatuoran nga gitudlo sa pulong sa Ginoo uban ang iyang grasya. Kay pinaagi niya na mas ma-build up pa nato, mas nindot ka matay man ang mas nindot. Ang isa sa akong nakita nga na-appreciate nako ang hermeneutics nga pagkuan nga pagpaapilo nimo imong membro, mismo ang imong membro naa na siya kanang magbantay na siya sa pag kanang tuon, labi na sa pagpaminaw kung sa iyang paminawon. Magwabot na rin sa imong naon sakto ba iyang isaysay or dili. Kumbaga nahimo siya para sa mga Berean nga nagasusi pud kang Apostol Pablo nga kinahanglan susihon nato tanan ang atong mga nadunggan bisan pag mga puno na sa Ginoo wa ta kahibalon
ang uban ni ana adunay nagahatag pagtulunan nga dili mao. Mismo si Apostol Pablo ningon siya magbantay ta sa mga tao nga nagahatag og lahi nga klase nga gospel. Dili lang niingon sa ato ang panahon nagsugod sa ilahang panahon. Manang kinahanglan ta dira mubalik sa pagtuon kanunay sa pulong sa Ginoo para mas malig-on ta kung pinaagi ni ana nga malig-on ta sa tuang kahibalo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo pag-aplikar niini mapakita na to sa tuang mga kaning ginaalagaran pod nga mga kaigsuonan sa ilang pagkita niya na mamahimo pod na siyang gwardiya para kanila nga sila dili dali madani sa lihok sa kaaway. Pinakalasan usa ka importante nga gibilin nga nagapahinumdum sa usa ka kaning ehemplo nga gihatag ni Apostol Pablo na dili gid nato tingwaon nga kanabitang kanang kasina sa kadato. Ug aside na ng kasina sa kadato kanang ang uban church, especially kani mga prosperity gospel nga klase nga church, is more on wala sila naghatag og conviction sa sala, kung dili kumuhatag ka panalanginan ka. Mura gid na siya permi. Balik-balik makita na nimo ug kinsa permi nabulahan ni ana. Nabulahan kasagaran kung kinsa ang taas anang church. Subo ka malandongon sana ko daghang ko kaila nga una na gid ang setup sa simbahan. Ang kwarta dili siya dawtan, bulutana. Ano sa mamay mong dawtan? Kung higugmaon nato ang kwarta. Pero isip kita nga mga alagad sa Ginoo kay bulo ko nga sa tuong sitwasyon murag wala masiguro ta may gugmot kwarta. Nabay na gugma sa tuong kwarta ron. Nanginahanglan na siguro. Nanginahanglan na siguro wala siguro. Sa'yo mo trabaho, dugay mo siguro. Hindi ko magkwarta na. Ano na to, no? Money is a good slave. Ayos siya nga. But I bad master. Terrible master di siya. Wala siya. So, isip mga shepherd man kita, pagkutag sa dili. Shepherd pod. Kung magtulog-tulog ang usa ka shepherd, mo sang iyang mga karnero. Tulog po. Wala si Walito na. Tuwa na nila natagag ko sa Mahulog sa pito, patay. So, ingon na ang pinakauna gid nga pinaka-vigilante, kumbaga permi ga watch. Ang shepherd yun. Kinahanglan vigilant ang siya ka shepherd para magwardyahan niya ang iyahang mga karnero gamit ang iyahang unsa kinabuhi. Gigwardyahan nimo imong karnero sa gamit nimo gamit ang imuhang kinabuhi. Kasama sa pagwardya ni Ginoong Hesus, inguna na po dapat ang atuang pagwardya sacrificial. Kung gitawag ta nga kinahanglan ta mahimong alerto permi, kinahanglan ta permi magtuon, kinahanglan kita o di naman ako rin kinahanglan patulong sa inyo kay katuon man kita tanan permi, kampo man kita permi, pero dili ta maglax, dili ta magsalikit tungod nagtuon na ta, dili na ta vulnerable. Kaya sahay sa tuwang kadaghan kahibalo sa tuwang pagkaabti kung sa'yo wata kabantay nga wala lagi ta nagkuan kaning sige lagi ta og andam pero sige ta og gwardiya ang problema wata kabalo naka-create na dahil ta og pride. Ano man? Pride sa unsa? Pride sa kadaghan sa kahibalo, pride sa experience. So muna atong bantayan gihapon nga ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo dili na karon mudako ang atong ulo kung dili the more nga magtuon sa pulong sa Ginoo, the more nga mailan nato siya, the more nga mo paubos ta. Muna ang tinuod nga nagtuon sa pulong sa Ginoo mas mahimong magpainugsanon. Walay leader, walay anak sa Ginoo, walay katawhan sa Ginoo nga nagtuon sa iya sa pulong sa Ginoo nga nahimong kerbuso. Piki ka na ka-leader. Naman, lahi ang setup lahi ang standard ug set up sa Ginoo. Tanan nga nagtuon sa iyang pulong, tanan nga mas nakailak ang Ginoong Hesus. Makita nimo ang iyang pagkabalaan, the more nga makita nimo sa siya kahayag, the more nga mas luko ka.
tayo makangasayas. Hindi siya basta-basta nga po kita. Pero sa panahon nga sinatin yung Ginoo sa gingon niya, woe to me, for I am a man with unclean lips. Usahay ang sakit pamalandungon. Kaniyang mga dagan kay balo sa pulong sa Ginoo nang saman. Di na nila mutuo. Kaya ng ulo. Lisod pa sundon. Even leader kita, dili na pasabot nga nata sa taas sa kutsing. Masay set up na to sa church. Sa atong organizational chart. Pareha ba nga itong organizational chart sa kalibutan nga setup? Na ay kanang presidente, boss, president, sa nga na po dayon, secretary. May nga, ano ba itong setup? Pero sa itong church? O ba na ang i-set up nga ihatag sa Ginoo ka na to? Kisangad sa church. Hinain ka sa church. Christ. Pagsulod na sa organizational chart, kung sa may sulod na puro na servant. Lahi-lahi lang tag-function, pero parihar tatanan. Servant. The moment ka mag-create kung sa kabutang dira si Christ, ikaw din nadan kay ani, delikado na. Body. Munang usa ka painumdum sa Ginoo nga dili ka dapat magmusara. Why?